Igsoon, nagkawala ba ang imong kalipay? Nagkawala ba ang imong paglaom? O kaha, wala na ba'y kalinaw ang imong kinabuhi o ang imong nahuna? Buot kung masayod ka na ang Ginoo nasayod ni ana. Ang Roma 15:13 nag-ingon, ang Dios sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tumang kalipay o kalinaw tungod sa inyong pagtuo aron nga pinaagi sa gahong Espiritu Santo magmadagayaon kamo sa paglaom. Now, nakita sa Ginoo ang imong gibati karon, ang imong sitwasyon karon. So, buot niya nga ikaw makabaton ani, apan buot usab niya nga ikaw motuo sa iya. Kay nga naman, kung ikaw motuo sa Ginoo, sigurado mabatunan gayud nimo kini. Ingon pa niya, ang Dios sa paglaom, sumakabaton kita og paglaom. Niining kinabuhi dili sigurado ug daw makapaluya ug makapawala og paglaom, aduna pay paglaom. Ug kini mabatunan nato kay ang Dios nag-ingon, ang Dios sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tumang kalipay. So kung tingali magtisod ka na bati og kalipay ng panahon na tungod kay sa kawalad tingali, sa kahadlok tingali, sa kabalaka tingali, tungod ani nga virus na to ka. Pero buot ko nga masayod ka, dili dapat ikaw pagahikawan sa kalipay. Kay buot sa Ginoo nga ikaw magmalipayon bisan taliwala nining tanan. Ikatulo, buot sa Ginoo nga ikaw makabaton og kalinaw. Sabi ninyo, pag occupied na gani kayang atuang hunahuna sa mga kabalaka, kahadlok, kalisang, kawalad-on sa kinabuhi, mga problema, tingali balatian, wala na tay kalinaw. Kanang uban sa tuwa maglisod og tulog kay way kalinaw. Buot kong masayod ka nga gusto sa Ginoo nga magmalinawon ka. Ingon pa niya, ang Dios sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tumang kalipay o kalinaw tungod sa inyong pagtuo. So ang bugtong lang nimong himuon igsoon, tuuhi ang Ginoo, salig sa Ginoo. Ug kung ikaw mutuo ug mosalig sa iya, sigurado na makabaton gayud ikaw og paglaom, kalipay ug kalinaw sa kinabuhi. Bisan ania kita nining sitwasyon nga dili na sigurado ang ato ang kinabuhi, pandiha sa Ginoo makabaton kita og paglaom, kalipay ug kalinaw uban sa tabang sa balaang espiritu. Kana lang ug daghan kayong salamat.